birthday, pas. Happy birthday to you. Hugno tani ba? Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday lo, tatay. Happy birthday, Tay. Happy birthday, Lolo. Kublong. Tagsa mo. Gano'n na, Tay. Ang babaw. Ang babatay. Kahoy po baw. Tay. Wala pa lang. Lolo. Lolo. Ano? Happy birthday. Happy birthday to you. Butong. Wala, baka may kawatan na nila. Pina. Inom lang. Gumalo. Wala aple. Wala, abli lang. Sige lang. Success naman ang iro ni Rudzin. Success among surprise guys. Nabisa mo ramig mga kawatan. Oh, taraw si Nina. Tay. Mga on sa may guys kay mura na may kuanan eh. Hindi na madag smile. So success guys, success. Agay, mukha ka live ta. TikTok. May May birthday. my birthday. May mukha. Lolo. Lolo. Oh, Lolo. Oh, may. Diyan, dalo. Daghan kabok. Daghan may kabok re. Sada handa nimo. Oh. Dia kong piso gi ihaw. Ha? Abi madungog pa. Di madungog. Pa dito plato. Madungog na ibang. Wag! Daghang mi diri kabok. Kapag karong mahilom to. Ha? Kiko? Abi isa oh. Sana all! Abi isa oh. Oh. Abi ka isa oh. Ang isa ka better color. Sabak ka dito hindi oh. Mamulay. Tanawan now guys. Oh, dagabaan. Tagam. Una man. Ilang lolo na yan? Alright guys, si Lolo. Ilang lolo na yan? Tears of joy. Ako Hilak. Hilak. Lula. Si? Wala na niya eh. Wala si Ay. Pirot. Asa kay ang iko. Pirot mo muna. Masa kailan ay? Nanulong ako dapat niya. Wala kailan sa tatay ni mo. Ay daw lang ay. No. No. Wang. Dab. Day. Tibibi ni mo. Ha? Tibibi ni mo pakan. Kan adi po. Kita ambil mo siya. Si way sudan daw to. Dan siya klaro. Sayin.
Mana yun, mana yun? Ano yun? Hi, sa day, mura makagihalo kag burikat noy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lolo Rio! Yan sa amin. Nanginit. Ah, oy! Oy! Kabalay, makuha ko lang. Salam. Hindi makadusa ko ba? Kay. Naman ako pati ko batasan. Di manggod. Masin dahil napikhan. Ayaw mo naman. Hindi mo mga Ay, lagol-gol akong di mga kay. Kasi busy dito sa ilahan ko dito. Ako pa, manito karong hapon. Sila din pa manito. Kulanan. Kulang. Abot si Manito ka to. Basin dahil man hito sa ate unya. Kamong tong giingnan dito. Kapit mo mo. Basit. Ay, nagul-gul diha kay. Sayang atong kuan beauty. Diba lang no? Lain-lain. Ano si Gilak ba? Ay, Gilak lang. Ba't ito na ulo? Ala ka tawa lola lo ay. Tawang ganun na lo. Tawa ka lola lo. Mama siya bugol. Lipay bang god si lola go nalipay. Ay gol-gol diha. Salipay, lulalo. Amot baka karong ilaidan na nimo. Ipay lang. Nagabating nang ilak-ilak. Batik ikang nawang na noon. Ilak lagi. Kimasayan. Wala kong kagwapo. Pag hay sa lo kay kitaan ta sa kuan lo. Di ko kalibutan. Ay, napagtama. Ay, Tawa lang. Ay nagigol kasi tatay na nalipay. Buol ko to si Lord tatay Ron. Ilak-ilak ka. Ay, lagi pa mag-uol. Mag-uol ko to si tatay. Gusto ni tatay. Happy rata. Nay! Nay! Nalidistract kayo. Babae mo ito. Babae. Nagol si lolo kay ko anong gudron gani. Dumdum pud sa among kuan uyuan. Pag hay sa lo kay makitaan ka sa imong mga kaparintihan. Sniper na siya. Sniper. Hi guys. Sniper. Ay, yun. Ano dito na si Mas? Sama may kagulog mo wag. Adobo na nito. Sabi nito, tatlo. Karon nami utanon. Tamnan do na mo kuan. Kanan tangkong kay do nami utanon. Lolo. Mixan to kuan. Happy birthday, Papa! Happy birthday sa kong kamagwangan. Ikagawa. Happy birthday! Happy birthday ka tatay. 58 years ni tatay karon. Birthday, Gregorio, Utuhan Montisa, Senior, Junior, Senior ka, Junior. Woo! Oh, Diyos, ginawa ko, Lord. December 10, 2020, tulo sila.
Huwag bawing isa. Tulo sila, ang isa wala na. Wadri to. Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy.